Baka naman kayo si baby. Manganak naman siguro ko. Pao. Usa man ni? Ano pao? Asa ka? Ako manganak kayo ako pang uy. Manganak na ka? Nasa niya? Manganak na ka kanina lang. Dali lang. Manganak na ka? Ano sa naman ka? Manganak na. Sakit na mo diyan? Sakit na kayo pa. Dali, dali. Dali lang, dali mga magtawag silingan. Dali lang. Manganak na ka. Tabang, manganak na sige. Tabang. Mga silingan, tabang. Grace, tabang. Tabangin ko. Ano magkakos man ka? Ngabag? Akong asawa ba manganak na? Magkakos di ka? Tabangin ko ba? Akong asawa ba Asa man manganak? nun? Hadi sa balay. Tabangin ko ba? Hoy! Hoy! Ikaw na ba? Nanganak ka ng asawa ba? Akong asawa manganak na. Hoy! Ikaw man ko ni! Akong asawa ba manganak na? Hoy! Nasi ko ka na nabi! Gusto mo ko ni nga may doktor ta! Saan man na? Sakit na kayo. Darong tali ka hospital ni! Hindi Ha? na makaya dali! Saan man na? Nada mong... Kadali lang. Gusto mo tani? Ha? Sakit na kay day? Sakit na kayo. Agay! Kadali lang. Hoy! Dala ko mga unan. Pumundak man ka! Manong nagpuanta dali na! Tabangin sa aking asawa. Yung mga kwadya. Hoy! Nasa magkamrong kag tala-tala! Asa mong birth certificate, ma'am? Ang birthday mo. Nato na gibutang. Ang diploma ni mo. Si diploma! Pao, bakit sakit na kayo? Ang diploma ni mo ba? Ang diploma ni mo. Asa ang diploma? Saan na naman diploma? Mara magkag... Uy, asa man ni mo ipamutang ko yung sidula? Asa man ni? Uy, sabang mo ha? Kulat lang mo niya ha? Magpasa kong motor? Motor! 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 Alexan ka ba? Nausa ka? Wala kong asawa, manganak na! Asawa na ko, manganak na ba? Ayaw sa kanya mga ito talit ko! Ako asawa ka ni Karkakay, manganak na! Musa kayo sa kanya! Ato na to! Asa na kita? Hindi, balay! Nausa ka! Nausa ka! Ato na to! Asawa ba, manganak na! O mga anak na! Lagi! Nausa! Asa na kita? Nandari! Asa asa? Dala na yung motor pa! Dili ka tulod niya! Ha? Dili ka tulod! Asa ka ba? Dali! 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 Nandari ba? Asa kita? Si Jimmy. Hira akong asawa ko. Lalo na rin sa akong... Usa pa ni! Usa pa ni! Dalo ni! Ha? Dalo ni! Dali! Dali na, ipaulangin na lang na. Tabangin sa kong kalanay din. Tabangin ko kalanay din, Glitch. Deal ka! Deal ka! Sana, Ayaw! Ayaw! gini niya. Ayaw! Ayaw! Sana, gini niya. Yung kadili sa aming mga anak. Sa natin ang ating mga anak! Alam nga pugsa ni mo! Alam nga pugma ni mo ng mga anak na! Ay, tabangin ko din. Mga anak ko din akong asawa ug maunsa ninyo. Agad yung sala. Ayaw! Sila! Ilan na kabulan mo? Ha? Ilan na kabulan? Magwalo na kabulan o kapin. Walo ka! Siyaman! Gani no, kay Anders. Sige! Sige! Dali niyo! Katito! Maunsa niya akong asawa. Nyo agad yung sala. Sila mo! Sala! Tama mo! Alang andong kay kayo mo makatabang. Silingan man ang tamo. Ang dugay ka tamay! Mag-doktor na kami mo tabang ni mo gawa! Sinalihan ba kayo sakit na? Play boss! Isa inayo lang eh. Hoy! Hinay lang. Imuwag gud sa na. Awa dere. Awa diha. Katabang-tabang ra ka nga makuha na akong bata no. Masaginan mo ko ni mo! Meg! Gibunso ko na dihay! Galalayan gani ka! Hinay lang. Tabangin ni tabangin ni. Makatabang! Ay! Ni Kwan pa ka? Pagdali na boss! Oh, ali lang pugisa sini ko. Pugisa. Kana pagdali. Hoy!
naguna, boss. Ikaw ba yung nanisakay? Sige, sige. Okay. Yung sa mga kawin. Dali. Tabangan na lang yun. Asa nila lon? Sige na. Asa nila lon? Hospital Dito lagi sa hospital no. Bahay pa anak kanan. Wako ka nung sa hospital na rin. Iladok importer. Boss, kailangan na kalalay sa likod, boss. Iladok importer lagi. Mahulog na ba? Sige na, tara. Kasi tara nga, di ba takasigo niya po na rin? Guga ko yung sa driver. Mahulog ka na. Tumit sa diyan. Sige. Ano na ba? Sige na, sige. Asa na ba ng hospital ba? Iladok importer lagi. Asa na dito? Bonifacio Street, Ramon de Licinto Street. Dito ba? Isip sa baba ba? Ang mga gamit niya ay. O, kuwasa dito, Ang madali. mga gamit niya ay. Madali. Gamit niya ay. Nadali lang, boss. Bawa ako gamit. Ay, how did I man yung mga Sige na. Pina, una na mo. Ay! Una na mo. Kasama na, deliver. Kaya importante ba, dalon? Ha? Kaya importante. Mga padala nga, mga anak kay, mga asawa na nun yung Sige na, padala sige na. noon. Kasama na, deliver. Ang sabi ng deliver niya ay. Kung may gamit na dito. Nasa di ka? Kanang mga plato, mga kutsara, baso, Ay, sabi. mga papilis. Ay, kuhaan saan ako. Kuhaan saan ako. Hoy! Maunta ba rin banahan eh? Ano nga nung deliver man ginalaan ni dapat ng tago? Sana ba? Hoy! Kasama na, patay na, patay. Ginalaman Dala mga bulak. Anong bulak man yung mga ginala? Kasama, bakuhaan mo. Ang dala Ayaw ba ka ba? Ang dala, PhilHealth! Laso, baso! Yung mga asawa, hapit ang mga anak, ikaw sige pandalan ni mo, tiniber. Kung saan man na, sa may gamit na nito. Saan ka ng bulak? Imusmus ka Naog, ng magbaklay ta, magbaklay ta. Naog. Kabaklay mo? Nakayo ko! Paano ko ba kaya naman buda ni Ma? Ugay kay mulargang driver na. Alam nga sa Kung saan yung pandalan mo? Paano yung gamit? Saan? Bilis! Ano dadala mo ka ng bulak? Kung saan gamit ng bulak? Imong imusmus mo na si Nunaw ron. Latok ba sa dala ba? Hoy! Saan mo? Kawanan niyo? Hoy! Saan ko ng kaldero dito? Sino ba? Imong asawa, dire mo, sapit na mga Ay, anak. naon saan ang itawang ka? Naon Ikaw saan lang kaya ka? ayaw ba? Walang kini man imong gidala. Dili man yung importante. Imong ipandala, poros way ayaw. Oh, tanaw Sama ni na. imong kaldero, oh. Perting naguman. Usama mo ng bulak nito, maghalad ka rito. Mga asawa, perting ng kuana. Ano sa kamram ka? Balik ka dito ka, oh. Ito importante ba? Bakit ka magkag... Yung mataan niya, naunsa naman eh. Jim, tama ka sa kutsim, Jim. Jim, ako ka sa ramon si Jim. Unahan tali, Jim. Kay, delikado ni Jim. Jim, magiging ba kayo? Wala yung pulso. Unsa ni si? Oh, boss. Naok sa diaday, Bin. Naok sa diaday. No, sa tuloy kayo, kuan ni ba oh? Oo, anak sa Hapit diaday. na ikaw, agwantahan lang na niya. Agwantahan lang na. Agwantahan lang na kay hapit. Hoy, Ikaw ni, sakay pa sakay pa, sakay. Hoy, likan imong diilwa. Unahan, sige, Adam, sa diaday. okay na ka na, Adam? Unahan sa naman yung bahanan ni mo, kay Murag, pigado ni ba? Sige, dali na. Dali na ba?